Sunaan sa diri no, balik ta. Kay nagtao na to sa tuwang simbol nga boom. Ano ay? Kurma na siya. Ato na siya ipa. Barok ron ikaw man na to pula ng kuan. Iyang kuan. Iyang bakos sa kabilya, gibaksan sa kabilya kay siniguro ba. Hindi mo makaingon nga salig ta sa tuwang minildingan. Salig ta pero siniguro lang jud ta. Baksan sa kabilya. Tama na siya mga idol no. Ato ang boom. Baksan to kabilya kay siniguro ba. Silong tagamay diri kay grabe gyud kinita. Kanir yung mga aircon may nakapasalipod ri. Oh. Ug wa ni unsaon lang to mga paig na natong paigdaan ani. Di ba? Okay kay. Yaw-yaw sa ginagmay ba. Kay ana magina mag-vlog ta marag buang. Magyaw-yaw. Yaw-yaw bahala goy ni tan-aw. Mura na ni tan-aw. Murag imo na hunaon nga nabuang ka ba nga yaw-yaw ka ba murag kaon mo ka pinuod to kay wa ni bugas mahal kay bugas sa mo na yaw-yaw sa panagsa ba oh napawong ning sunog oh nagambay dayon ng asuba. Ano mga idol mga kapobreng guys nagluyo ang building nga unahan og gamay ana dito sunog. Saan dapita diha? Oh, nagaso. Murag bispasirita na bumbiro na pumaha oh. Islan mo ginang magsikitag yaw-yaw diri. Sabinan sa pustos. Lima ating lighter ani asa? Lighter. Pustos ang may lighter. Bida, buya ko. Sabi nga mga kapobre o na si bumbiro nagngyaw-ngyaw na sad gamay na ay gamay na lang sus karong mga panahon na yun bantayanan kayo labi nag-iinit kayo dali na kayo mo kuhan bang kayo ba mas kainit sa moto siguro sa bukid dito ang mga kapugnan siguro dito nang laya siguro